Ati og minahal kong matalunon. Okay? Di ata karon live ta sa suba dire sa lungsod sa Matalom. Kung din maunig kahimtang sa ato ang suba dire. Medyo kusog da guys na tanawa na. Gidang pag-agas continue gihapon way nakabara niya mauga pon mas okay siya kay para mas walay di da mo apaw kay continue man ang pag-aga sa suba diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, Iko Pipi live diri sa suba sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay, atong obserbaran guys kung unsa na mga pan kay diri sa nata sa ilawom sa tulay na mo ni kuan gapon ang inyang pag-agas sa tubig guys. Continue slowly pero walay nakababag ng mga kahoy guys. Maunig kahintang nga maunig mga panghitabo diri sa ato ang kuan nga manghinaot ang pagkuan ani way di ni mo apaw sa merkado kay sa una pag bagyo bitaw katong naay bagyo kusog ag uwan nga apaw sa merkado. Okay, magampo ta nga di ni mahitabo niya magpabilin ang pag-agas o way mga dinhi nga portion guys naman toy murag na aling nga mga kahoy manghinaot nga kuan way ngani gihapon agon guys dito sa Batoliti guys. Agilahang nga do sa Alihos ang tubig hingapaw na sa agianan ngadto sa highway niya kita manghinaot diri sa lungsod sa Matalom nga dili ni mahitabo niya walay tubig nga moapaw padung sa merkado kung diin daghang madamage nga mga baligya mga feeds nga na ba manghinaot ta og magampo ta sa Ginoo nga sa bagyong Iping dili or hapsay gihapon ang atong kahimtang diri sa lungsod sa Matalom. Okay, maunig kahimtang sa suba diri sa lungsod sa Matalom dapit sa merkado. Iko Pipi live diri sa suba sa lungsod sa Matalom. Okay, naatas ilawom sa tulay kung diin mauni ang kahimtang sa tubig. Okay, ako manghinaot nga pakatong daplin sa tubig mukuan na lang ta mo bakwita kay para iwas ta sa kuan iwas sa mga disgrasya nga mahitabo kung diin og moapaw ang dakong tubig dire sa atong suba di sa lungsod sa Matalom. Okay, Iko Pipi andam mutabang sa lungsod sa Matalom og muhatag og mga update kung diin ang bagyong Iping mauni ang update sa bagyong Iping mauni iyahang kuan kahintang panahon diri sa lungsod sa Matalom. Iko Pipi andam mutabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa tong lungsod.